Lamias panahon ka doon. Hangin ba? Lami kay inom kaning way mo sumok ko. Lami king tumbal kay pasaway. Pasawa si JP. Bitag dito mo siya makakarin. Asa man ang jeep na banta ka? Duty mo siguro di siguro kare eh. Ito kare lami kay inom kaning way mo sumok dai. Samok itong naong. Ano pa pulutan no? Halo ka ba? Dami naman pulutan na. Apa ni? Mana? Masa niya ibisong ba? Loh. Ito. Ate bro JP mahagaw no? Oh, tae. JP gitu gyud. JP to no? Budal ko ang JP gitu kay mangilog ra bang ginasiyog natay pagkaon. Hamul ko ito. Sirup pa. Siro rin bro doda ato JP or tubadjaw no? Suga po daga na to. Yung mga mag-bolt. Bala siya. Bala siya. Doda ko to bro. Jan Paul gan talikod masamok-samukan na bagita. Bala siya. Basta nakita katabang ka niya. Doda to Jan Paul. Bro to Jan Paul gan. Basta buang. Basta kabuang bro. Ano saan ka oy? Di kagikan. Di mo sa oy. Wow, ni mata oy. Ano saan ka? Buang. Ingon ka nagjuti na siya dito. Inga jot. Unya ra gud mo. Basta kabuang nga libo. Basta ginom sa buwan. Trabaho ko dito ba? Nga. Sus, buwang ako yung bro. Nakasense ko ba nga nagtagay mo? So ikaw to ni dagat Ikaw din to no? dagi. Ang mulalo no. Di oy. Kapoy mo ka kang Halo-halo nga kamuncher man to. Ano ka na? Ang mulalo. wala ka maog. Buang gani atay gani mata. Kon mo. Tulong mo ba?